tubaga, ayun ang tubaga. Ayaw! Ayaw na pagmata, ayaw pagmata. Ayaw sa pagmata. Ayaw sa pagmata. Takos na lang, takos. Oh. Takos lang. Di bitaw mo madato. Ma-promote Isa ka. Ano naman sa'yo? Sunod sa labas. Kisa ka. Kisa ka. Sator! Ari putin ito pero rutas salbame. Yung sa manin mo. Sala ni? Sala ka? Nagkasala ni sa imo. Sala ni? Sator. Salbame. Oh. Sator, ari putin ito pero rutas salbame. Sala ni? Tangan na. Ang tangan na yung magbutang sakit sa iya. At yun ni mo? Ano man? Saba? Ano man? Uy! Wala kayo magsando. itlog na lang. Nag-gisra na. Ang tao na ni mo dili. Saman ka. Babae lalaki. Saman. Asa ka nagpuyo. Sator, aripo, tinit, opera, rutas, salbami. Satur, aripo, tinit, opera, rutas, salbami. Buha mo nini mo? Patyo nini mo? Patyo nini mo? Tugani ko. Tangan na nimo dili. Tentang na. Ika, sunod ka. Hindi mo gusto. Suklan ko ni mo Diyos man. Tangon dili. Sato, aripo, tinit, opera, rutas, salbam. Tentang na. Pater Noster Alpha Omega, Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Tantang na, gamitin na ito. Sego sa Diyos. Man. Sego ito. Kaya po sunod. Bago ito ka sa inyo, buhian. Natangan na yung mga buhian. Sige. Saba siya kayo? Saba? Saba siya? Saba? Saba ni? Tubag ako. Tantangan na. Gamitan ng kumot. Tantangan na. Sator, aripo, tinit, salbami. Sator, aripo, tinit, opera, rutas, salbami. Gamitan ni. Tantangan na yung sakit agad. Kuha na ka na. Kuha! Kanang iyang kamot! Ayuha na, ayuha. Ayuha na yung kamot. Ayuha ni.
Ayuan eh! Ayuan eh! Kuha na! Sator, Aripo, Tingit, Opera, Rutas, Salvan. Di mo to ha? Kuha na! Pasyente ka! Kuha! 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 Kuha na! Kuha! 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 Kuha na ha! Kuha! Kuha na! Kuha! Kuha! Tangtangan na! Tangtangan na ha! Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvan. Tangtangon dili. Tangtangon? Tangtangon? Gamitan na. Kusog kayo? Haragit sila mo ano? Kagabi, kanina ng gadlawon. Tangtangan ni. Tangtanga. Tangtanga! Tangtanga ni. Gamitan ng kamot. Usay, nalalanin niya dahil. Lolita kasi ninyo. Ama niya magkagagawang sa katanan. Itinataas kong kabanal-banalan ni mo ngalan ama. Imuha ning kamot ni Lolita kasi ninyo. Kamu nga kamot ni mo ma. Aron mo imo papas. Tanang sakit na gatid sa tiyan. Kaniya akong gipangayo, pinag-isip ng bugtong anak na si Jesus. Na nag-ulaw dugaan ng anak. Amen. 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 Sato, Ripo, Tingin, Opera, Rutas. Sato, Ripo, Tingit, Opera, Rutas. Sato, Ripo, Tingit, Opera, Rutas. Gamitin eh. Na, sige, ang tunya mo gana. Sige, Lolita, sige. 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 Sato, Ripo, Tingit, Opera, Rutas, Salvan. Sato, Ripo, Tingit, Opera, Rutas. Sige. Oh, alsa. Alsang kamot. Alsa. Iwakli. Sige. Ana. Oh, sige. Taas, ngari. Balik. Oh, ana. Ayaw pagmata. Ayaw pagmata. Na. Sige. Sige. Gamitan yung kamot. Ana, sige. Papa ang kamot. Ana. Oh, sige. Ilabay. Sige. Dili ang sakit ang ilabay. Kaskasa. Kaskasa. Sige. Sator. Ripo. Tingit. Opera. Rutas. Salvan. Sator. Ripo. Tingit. Rutas. Sator. Ripo. Sator. Ripo. Tingit. Opera. Rutas. Salvan. Sige, butang na. Tukod niya. Sige. Sige. Paano pagpaga sa imong kamot na sige sa to pagputinin ang tudya mo gaan gaan na gamay Lolita no Lolita sinilyo gaan na gamay Ilang. Nakuha na nagdamit, so. Basta imong kong Sige. Ilang. Nasakit pa. Tinagayo, no? Gamay na lang. Sige. Sige. Oh, iliyok nga. Sige. Iliyok. Na Lord, pasailuwag ko. Ina. Sator. Sunod sa ako. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salvami. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salvami. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salvami. Oh. Ilihok na na. Isa ka. Iya.
Lord. O ka na yung ilaot. Sa mo to, ayaw ka pagbata. Ayaw pagbata. Lolita, dili mo mo. Kana, mo na idot dire, o. Gi. O. Up, down. Up, down. Sator, aripo, tinit, opera, rutas, salvan. Sakit pa? Gamay. Gamay na lang. Sige. Sige. Taas. Pasaylo ako ingon, Lord. Ako, Lord. Ako, Lord. Dili na ko mamalikas. Dili na ko magkasala. Sige. Sige. Taas. Taas. Kaya nang ngayon. Sator, aripo, tinit, opera, rutas, salvami. Sige. Punta na. Oh, saka na ha. Saka Sige. Ipasaylo ka nun sa Diyos. Sige. Sige. Taas. Down. Sator, aripo, tinit, opera, rutas, salvami. Sator, aripo, tinit, opera, rutas, salvami. Oh. Kita ka? Kung saan ka ang gawin sa Ginoo? Oh. Sige. Dahil ka ang Ginoo. Oh. Sige. Sator, aripo, tinit, opera, rutas, salvami. Sige. Sator, aripo, tinit, opera, rutas, salvami. Oh. Ay na, salamat Lord. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat Lord. Kita ka sa gaong sa gaong kaniyang chance. Oh, ana. Yan na rin. Lord, south. I-cross na. I-cross na siya. I-cross. Cross. Ana. I-cross. Daigang Diyos. Lord, thank you Lord. Thank you, Lord. Thank you sa imong balaan nga dugo. Balaan niya to po. Mangumpisal ka, mga lawat ka. Kasal ka sa imong bana. Kasal. Asa to? Ayaw na sige pamalik ka sa Sator, aripo, tinit, opera, rutas, salvame. Kada. Naman, ma'am, nalimok na po. Sige lang. Kana ang bag, kanang bag, blue. Kana. Kasama niya sigarilyo. Sige. Dili ako nagmilagro. Mananambal lang ko. Wala na? Nasa sako nga bagday. Day. Dalawa dyan. Lima. Isus ni Aday. Ay, wala sa Winston ay. Boro sa unya na lang. Di man ni pwede inundang. Pero niya pa. Oh. Sige na, karon. Karon gani ang guniti, oh. To, kana. Itaas na siya. Ayaw. Itaas, doon na. Guniti tarong ha. Sa una-una, matuka sa balay ninyo. Sa una-una, matuka sa balay. Oh, kita mo yung balay? Kita ni mo, dulo mayag. Ngit-ngit sige ampas. Inatanan daw tan spiritu gawas. Spiritu gawas. Sige. Spiritu gawas. Tanawain yung balay. Spiritu gawas. Tanawa balik, hunong. Taas na. Nakay magkita na. Sana hayag, ngit-ngit pa. Puwa. Demonyo na. Sige. Hangin mo nang gipanawag. Pag-ausan ng tanan. Inagingin lang ta ka. Hingin lang ka. Sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Sa iyang dugo. Sa iyang dugo. Ngigula na mo. Aron pagtubos sa among mga sala. Gawas tanan daw tan. Gawas sa tanan dautan. Oh, sige. Tanawa. Tanawa. Sa igdaanan. Sa kusina. Sige. Tanan sa inyong balay. Sige. Tanawa. Itaas balik. Usay kolor na niya. Usay kolor.
hayag. Oh, i-cross pa sa Pater Noster Alpha Omega. Alpha Omega. Tanan daw ang Espiritu gawas. Espiritu gawas. Sige, Espiritu gawas. taas balik. Tutuki balik, inyong balay. Hayag na, napay ng liyog, wala na. Kanang murag patay sindi. Murag ni hayag. Hayag na, wala na patay sindi. Hmm. Sunod sa ako, amahan, Amahan, salamat. salamat. Sa paghimo nimo Sa imo kanto kahimutan ako na instrumento. na instrumento. Aron ayo Aron ako maayo, ang pagpahawa sa dautan Espiritu. tikwawa sa kanang espiritu. Dautan Espiritu. Dautan ni espiritu. Gihatag sa Diablo. Gihatag sa Diablo. Diablo. Kani akong gipasalamatan. Kini akong gipasalamatan. Pinaagi sa imong bugtong anak ng Jesus. Pinaagi sa akong bugtong. Pinaagi sa imong Pinaagi sa imong bugtong anak nga si Jesus. nga si Jesus. Nga nag-ula Nagula og dugo o dugo alang kanamo. alang ka namo. Amen. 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 Sa ngalan? Lolita. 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 Mata. Talaway mong kamot. Gana. Ano mo, mayroong logisyon mo. So, Grabe, demonyo nang nasa balay. Ano? Kada litok nimo giyawa. higit mo, ginagpo sa kasambalay. Uy, Imo na manggi. Imo na manggi. Imo na manggi panawag na ng yawa. Papuyo na ninyo sa inyong balay. ano pa dyan ka ba? Iso naman tayo kung tuigan na pag pag-choy. Kita ka? Ari diri barog. Barog chinilas kay. Uy, ano? Tawag na ko. Nagalitos pa pala. Di ka man hanapin. Ha? Asa ka mo salamat? Sige, isa pa. Sa man dahil kung may mong Diyos. Iyo. Aman. Sa pag-ayon. Bawa sa Spirit. Sa akong lawas. Sa akong ipasalamat. Pinaalis ko. Na asisi. Nagulong. Promise ka ha. Isimba ka na kanon niya. Sa baon ni mong Ginoo. Walang malawat. Walang isa. Kaya piangan ka balik niya. Ha? Uy! Oh. Oh, dala na yung mong ano.